nowhere to find you. Kuya Ninong, nanasab siya. Inasab kong ikantahan. Nasisilap sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo ang bata! Uyala! Alma! Asa mo show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong tugo sa ikaduhangi gayon. Catherine, ligay ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo! Nga nice! Kasinaw si mong bangkil. Marcelana na. Hindi balita na. Tuo itaw ko. Ugo lagi ko. Oo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Matay na ko. Nagawasan ko ninyo. Nagawa ninyo sa Tarawa, kap. Hubang na kayo ang naong ni Bella, kap. Uluyan kayo siya, kap. Maloy mo. Tamagi ko ninyo. Hala! Nagkuyapan si Bella! Ako kaya pa naman si Bella. Kining. Sorry, Inom daw. Kap, desisyon na niya, Kapitan. Sa inyang nga magkaya. Kining. Laos ka niya, kap. Ilaw lagi. Taruhaw na, be. Kung tinuod man ang nagkuyapan. Dali. Padol, taga-mas-bakas langop. Suod ko dahil sila si Christina o Claudia. Masahon na ko ang sunod nga pahina. Pila ka buwan, ngawa na ako magkabalik na kang Luis. Kung sa kagabi ni Ana, nagkagubot na lang sa gawas sa bahay, nga tisa. Tungod kay adto ni Mangtas na may patay o mga tao sa among dapit. Hangtod ang ako amahan. Nahadlok. Christina! Gawas! Kinahanglan nga makabiyak ka din sa atong dapit! Oo, sige na papa. May mangtas nga nipatay na og daghang tao nini nga atong dapit. Mga vampira! Usa, si Luis. Wa na ko kakita ka, Luis. Nilayas na sila uban sa pamilya ni Claudia. Busa ikaw, kinahanglan nga makabiyak ka na din ng dapita. Dili ko mabiyak ini. Kung dili ko mahibagon giyon sa di mo si Luis, papa. Christina, galit ka na wa si Luis. Ug ang iyang pamilya. Lakip na ang pamilya nila ni Claudia.
una sila nakalayas. Busa, mamilya na kita nini atong dapit. Biyaan ta kining bahay nga tisa. May mangtas nga vampira sila panahon ni Christina. Mauti ay nag-abandona na ang bahay nga tisa. Sud sa taas nga panahon. Bay. Oh. Bay, Dinay. Ding, Anyilan kita sa sud, ha? Buwas na din, Bay. Ha? mauting. Day, Ulay. dili ka na mo gawa sa kagabi na. Na. Ola, di man yung kumugawas kung dili na ko kauban si Luis la. Kaya siya may makabantay na ako. Elmo, mulakaw na ako. Asa ka ba, Tagaw? Kinahanglang bantayan ko si Christina. Ha? Pero dili lang mo siguro ang kahimtan ni Claudia. Basil kung mapatay siya sa mga tao sa kapitan. Mamatay ka usab. Kung mauma ka na ang angay mahitabo kanamo nining panahon na, ako na kanagidawat, Elmo. Si Christina ang importante, labaw sa tanan. Tinuod day ang gisulti sa akong apuan. Sa dihang iyang gisungilo na ko ang iyong sungilanon sa gugma ni Christina. Ang imong kaliwatan lang ang nahibaw sa katinuod sa kong gugma kang Christina, Elmo. Tungod kay ang imong kaliwatan, mao imisagop ka na ako. Human mapatay sa mga tao nga akong mga kinikaran. Tinuod day ay. Dakugong utang kababuton sa imong kaliwatan. Ngawa mahadlok sa pagbantay ka nako. Kung kanusa ako mahigmata pag-usap. Ila ka henerasyon sa mong kaliwat ang may pasapasa sa inyong sugilanon agaon. O sa imong pagkalahi sa ubang vampira. Apan, kutob na lang diha kanimo ang maong sugilanon, Elmo. Tungod kay mauna kini ang katapusan kong paghigmata. Agaon. Sige, Elmo. Bantayan ko si Christina. Pagkaluoy, ngali na lang sa kangitngit. Kap! Di na buliok si Bilya. Among ikwitong kahoy, di ka buliok. Kariot ha. Kap! Sleeping tagamay. Kariot. Usama na. Pagkakahadog ka. Uhi pa na siya. Awali ka kadungog, Kap. Buhi pa, Kap. Kaya maklaro mga ginawa pa siya. Kining. Hindi siya, Kap. Storya, Kap. Ilong lagi niya. Papagaw biya tanimo. Okay. Unsa man, nagkuyapan lang na. Sige ko no. Tangtangin ninyo sa ali ang baba, ha? Ha? Sa lango ba? Kana Oh. ali, ha? Tangtangi, ha? O kuhas, Bilya. Kapusa. Oo, Kap. Ayaw mo kumpiyansa, ha? Ang uban, maoy mo gapos. Ang uban, magbantay sa suod sa langop. Ikaw tabili. Toko, diha ka. Ha? Kaya pangalan. Kira biya kag nga diha. Gapos, ha? Kaya napadiya sa suod ang mangtas ka si Claudia. Kaya, Kap. Kapuson magpilya. Tangtangi sa ali ang mabas langop. Recorded by X Thunder Gaming. Kapusa ninyo, ha? Kapusa, ha? Inyo sa aling ang baka sa langog. Aron nga makagawas na ko. Dali ka na ninyo mga ugok. Ala, Ding, amoy mo ba mangawas na mo? Katulong mo kigabiin na. Kaya o sa man mo sa agaw ka, gada ka na mo gawa, ha? Ay di na lagi ko mugawas la, promise la. Nisaad na ko, di ko mugawas.
Bantay bitaw ha. Bantay bitaw ka. Pulos lang kasad ka din ikaw gawas. Di lagi na. Mulaag na sad ka. Karan di na gyud. Promise, di na. Bitaw bay. Pagtarong gida bay. Tarong mo Ayaw ko. tao natagi ka balaka si Ulal. Ay, di lagi. Kanya mo ko basahon nun. Wa ko interest na maggawas ron. Bisan pag-ausong ka ni Luis, ayaw gyud og paggawas ha. Ha? Oh, lagi. Sige na, pangatog na mo. Tara Ulal, matog na ka, tandayan ka, tara. Labang ka di ha. O di ko kaginawag ikay buta dahil Ay, ako. kalay tanday na ko Ulal. Kapag kasi ka nakakatog sa dihat. Bay, wag si Batay ha. O, lagi, bay. Di lagi ko mo sibat. Naun sa man mo, uy. Di naman mo mutuon ako. Hangin. Luis? Dapat sa mga pinakap. Arang-arang nanay, arang-arang og tingog ninyo. Ngala, sige, pagdali mo. Ipagawas na siya sa baba sa langob. Unya, alihin ninyo pag-usap ang langob, ha? Usap. Ha? Haba mo! Haba! Pagandut, swaglit! Haba! Kap, naghahanan hindi mo lago, boy. Pagdali mo! Alihin ang baba sa langob sa panagang kontra vampira! Sige, Panagang kontra vampira! Sige, Boy. Boy. Rico! La. Kap. Kamat ko si Bilya, Kap. Pagbantay mo nga dili mo mapakan niya, ha? Oh, Kap. Dali! Ikaw ba? Ay, paglangas! Ka. Ganoon ka. Karoon ka. Tungga bagay, karoon ka. Kining, hoy! Hoy! Kanong man gidong ka pala ni Mosbilia sa abaga? Kanong na? Mamaak ba, Kap? Kapatid ka, Kap, ha? Iya kong karoon. Kanong ko niya. Napagan ka? Hapit. Hapit naman di ay. Hapit na dunggan siya. Sige. Ato lang dados mo ni si Mosbilia. Huwag ka mong kauban ako sa pag... Ani din eh! Tingog! Kana arang-arang naghahanda ita. Kamoy mo rilibos pagbantay sa babas langob, ha? Kay... kapitan ko, eh! Kay may usa pagkabampira nga atong nagpunon! Walay kalibutan ang mga ugok nga nakagawas na ako sa langob. Karon nga nakagawas na ako. Dili na ako ninyong madakpan pa. Bisan unsay inyong buhaton. Pagkaon. Mangita ako og pagkaon. Diliun ako mupatay. At tuon ako magkuha og dugo sa punduhanan og dugo. Ang gitawag nila og blood bank. Luis na ka? Huwag siya matubag. Pero, gibati ko nga naara si Luis sa palibot. Ipadayon ko ang pagbasa sa diary ni Christina. Kaluoy sa kumahal na nagtawag ka na ako. Dili ko na siya tubakan. Bantayan ko lang una siya sa hilom. Nahibaw ko nga maninguha kayot si Claudia na makagawas sa langop. Ug daghan siyang paaki sa paglingkawas sa mga tao na magbantay kanila. Siguroon ko ang pagbantay ni Christina. Gadili gayud maduol ni Claudia.
dapit ha. Uy, miss. Sa'yo tuyo. Gabi na. Gusto ko magkuha og dugo. Wala. Nanira na ba mi? Gikinahanglan ko ang daghan dugo. May mo pagkatagan ko nimo. Uy, dili mo mahatag, miss. May mo pagkaroon ko nimo hatagan. Welcome ka nga. Musod ugma. Salamat. Matulog ka. Salamat. Dili magtukib sa pulong ang kamingaw nga akong gipati alang kang Luis. Nilabay ang pila ka buwan sukad sa among pagbiya sa among dapit. O sa kagabiin ni Ana, kalit lang mahimo kong bisita si Luis. Kajut lang. Christina, mahal ko. Luis! Salamat na natultulan ko nimo. Ayaw ko sa mahal ko. Luis! Recorded by X Thunder Gaming. Idapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Omo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga turobog kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.